Uy, Taysa! Murag si Charmina man ni, oh. Naunsa naman ning asawa ni Buknoy. Uy, ning tukad na pong kabuhian ni ba? Kung duulon, be? Uy, Charmina, nagunsa man kadira. Oy, mananap, nganong naabot man po ka diri ah? Nagbinata na po gano'n, naunsa na po taon kang bayhanaa ka, uy. Kung sige nagbinata, og nasuya ka, kat-kat atong punuan pud sa bayabas o mag-atbang ta. Di jud ko muli, naglagot jud ko gahapon jud. Ala na jud ni. Ganahan ka? Kisa may ganahan nga asawa magtanaw na ilang bana nga magtagbo-tagboan ng kabugangan. Wa gyud. Si kinsay pa istoryahan maglagot jud nga to ba? Asa na po to si mama na po? Yan na po kung ibilin dire. Ay, nako ni si mama jod. Kang, ay mo mama Kang. Ambot. Kamu may naguban nga nung mama kakabalo. Ayaw ka pa ko pa. Isapot ka. Ano mag-isog-isog maka nga nung tanar naman ko? Wala ka rin kong kabalo na. Wala ka kasabot. Sige, ito pangitaon. Sige, suko-suko. Dali. Di ko magpasuyo ron. Basta ako gani maglagot, patason dyan ako niya kung ihi gyud. Tanaw na tumbok nguya ka at abilidad ni Muron. Nagpadung na ang panuha ko. Itay na dyan ka, di dyan ko magpaduol ni Muron. Dili dyan ko magpasuyo ni mong buknuya ka. Naglagot dyan ko maayog yun, 100%. Kat-kat na ko. Pero nanapokus akong paborito nga pisto. Secret place na ko. Di ka kakat-kat diri kay mukat-kat yun na siya diri ron. Ihagbong juti ka. Saan maputo na ito yung mama Kang? Uy, Kang. Isa. Anong isa ka naman po siya ng bayabas? Sus, mama na po pa. Nagbinata na po. Tanawar ko na mo inahangkod. Mas tiguan pa kagutok niya ba? Unsa man na nimo paglimo pa. Amutay mong mama. Rato-rato ta. Bang, anong isa ka naman po ka ng bayabas? Naunsa naman po di ka di-adi ay? Nanong naa naman po ka diri ah! Ayaw pag inisugma. Sa labian nimo na saka ka dira. Insay sala ikang ay pagapila-pila kay mong amahan ra kong kaaway dire. Paghilom drama ay naubira ka kalasilusan. Naway, kasapa na kasi mga anak. Naog na di ay. Sige, silos-silos di ah. Og diri day ko, ha? Period. Tama, di juga mo naog di ha. Aw, ayaw. Tara, ulit ta. Sagdi na magiging kanyahan di ha. Aw, mulakaw day mo. Wa ko ilabot ay namog balik diri ha. Uy, Taysa! Murag si Charmina man ni, oh. Naunsa naman ning asawa ni Buknoy. Uy, ning tukad na pong kabuhian ni ba? Kung duulon, be? Uy, Charmina, nagunsa man kadira. Oy, mananap, nganong naabot man po ka diri ah? Nagbinata na po gano'n, naunsa na po taon kang bayhanaa ka, uy. Kung sige nagbinata og nasuya ka, kat-kat atong punuan pud sa bayabas o mag-atbang ta. Wa jud ko nasuya ni mong bayhanaa ka kay binata gyud na imuha. Nya wa ka nasuya nganong nihapit makadiri ah? Kinsay di mo hapit nga nakit-an mati kagatungtong anang bayabas. Mura jud kag kulang sa bulan ba? Alihog lang agata. Ayaw kong disturbuha, ha? Kainit kaya kong ulo karon. Kinsay mong init ana nga pertim pong inita diha. Ah, ako ni mo dira ano munaog ka nagpakaulo ra man ka dira. Uyog nay makakita nimong tao diha. Wa ko'y labot. Ikaw pahawa sa kong pananaw. Ako ni mo Charmina no magpakabuutan ka sa imong bana at timano nimo tug maayo para dili ka biyaan. Unsa naman taon ka? Oy, bahala ka dira oy. Nahingkat-kat na po ng asawang Buknoy. Naunsa pa bayhana yung taon. Naunsa naman po yung problema ka na niya. Basin ng luod na po na ba? Naunsa na yung bayhana ni Mura naman yung kanang bagong na dalaga ito nagpata-bata naman tinuod ni. Mas matured ba lagi yung anak? Susug ako ng asawa ba? Abot lang. Putlo na ko na din sunong puros bayabas ba? Ako na ikat-katan ng nasa sa babaw. Pero tama ra pa na pa. Pero ay nakabala. Kutot saraw na ko lang sinigil. Ay, sandali-dali. Naunsa pa po ka. Uy! Anak ron, ako'y bahalag to sa anak. Saron akong tinuod kaya mag-away yun silang dos yung bana. Pag-away nila anak, simple magbulag sila no. Wala na ba yan kay mama? Pagbulag nila, out si Buknoy. Pulis bitoy. Nabuang. Siguro ka pa oy. Uy, Mads! Nasa naman po kadhana na mapugahan ang ibabaw sa bayabas? Ay, mga maritis na kong silingan. Naman mo diri na pod, no? Ay, Mads, wala may hindi. Agianan ba yan no? Na natingala ba yung nga, nano po ka ng ibabaw ng bayabas? Kabalod ko nga, murag nagbikil yun mong Buknoy, tingali ba? Unyang nagbikil me, dili na ko obligasyon nga mo share ninyo kinsa man mo. Unsa naman taon kay? Wala nakakaila sa kawa. Ako bitoy, kumpare ni mo. Nausa man ta. Birto ako nga na. Ito ah.
Ayaw ko nyo gagaya-gaya kay wala ko sa mood karon. Palihog lang panglayas namong duha. Aysa, Mads. Tama kay na mong gibuhat nimo. Awayan na imong bana kay grabe kay palakiro kay na oy. Mauga ko pa na buwag ka nimo ditso. Kadaghag dili palakiro dia. Sus, bulagi na. Makalagot ni mga silingan nga mga maritis kayo. Na. Bantay na jud ako Buknoy. Balik diri ron kay ihaawol jud ka.